So what's up yun dyan guys no? Atong galingan kay magluto may binignit nga dili binignit lang. Itong santo man karon tinggawas na pud sa atong mga kabuang. Naapay gakagud nga murag makita ng bukog. Okay ra na gwapo mo boss. So karon pasta na tong kaldirong itong itsa ang taklo siloyo. Tang tubig paghuman. Sabog na natong pilit na mais sa ulat-ulat pabukalon. Ana ra na nagapaabot sa atong kiluto nga bukal no. Tanaw na to tong partner wa mo. Paspas naman kay mo. Kagutun gud mo apil nagkagud. Mao. So karon pagbukal ano ato nang ilunod hindi basta-basta nato mga sagol. Para ato sa okay kayo no bago nato ilunod ang bagol. Paguman isunod na lunod ang balanghoy. Sunod ang mga itlog na sa baki. Kamuti. Paguman sa kamuti, gilimin sa tiuan pagyud pagka na lang mga bata. Perting mga badlunguna. O ang mga dagway, perti pa ang mga lipaya. Sus kalami na pagsagpaon yung mga bata. Awara gunin ang trabaho. Napay kamungging. Ug anyel nga pula. Yusip ni mga bata. Perti mga badlunguna. Sana magitaw ni mga ginikanan ni mga bata. Pakiklim ko ani nila. Pero last na nato ilunod ang duga sa lubi. Pero nagdali man ta kay basig malata atong gibutang nga kamunggay gaina. Unsa po may dugayon mura mang gyapon sa kasilis dulo. Pero tan-aw gini mga bata. Perti yung mga sipata gibubo pa. Karon pag humagbubo kita klubag balik. Pak. Pero to lupad na pong taklob sa kalirong itong yan okay kaya testingan ko okay na ba kay mga na ta. Pero to ara kita yung bagol nga ebidensya o ba yun nalata pag matawag-taoran pa yun siya. To aran pod lupa ng taklob sa kalirong itom kay gitilawan na pod pagtilaw ato lagi haon na gaon to ara gibubo sa planggan buo pod sa planggan ng pula pagka gibuot ni mga bata ambot ra gyud ni mga bata kay pag gumagamit igora pang itsa ora gyud ni mga bata pag gumagamit igora ipang so tilawan na nato ni Brinita kung unsa ba gyud nila saha para tagdita pagkalibangaw ni trabaho So guys karon mga on mi karon og binignit. Kaunta guys, binignit. My God, I hate. Karon di nato dugi-dugayon. Kito na nato ang panit sa litson nga gihalo sa binignit. Mao. Kaning binignita, kami ra gyud nakabalo kung giunsa na mo ni pagtirada. Ambot kung di mabi mabuot daning trabaho Pero murag dili man kay nagkapakapa naman akong kauban sa kalami. Tanawa sa imong kasirok napasol ni kahapit naman man yung video sa gustong mangayo dirang dapita like ug comment ra mo ihatod yun naman sa inyo kay kaning binignita kami ra gyud nakabuhat kung giunsa na mo ni pagtirada tanaw ang saging karon pag-abrihan paggaluto ba o di ba mao taod na mo kinaon medyo okay pa min dirang dapita tikra nagnisi pero tataod nawa nananigi pamati ba tanawang dagway sa isa mura nagnaluya sunod ay napagtugtog akong di mo makaya. Hindi na nikutom video daghang salamat sa inyo